Unsa na unit na imong motor, boss? Rose. Rose? Maguba, sorry. Basin kulang na city, boss. Basin nabaw ka nga city, anak. Nagbit-bit magkana, mura magka-common size. Uy, nadaotan sila. Tripan na to, ni. Nandun sa man eh. Agay! Ay putang ina, nadaot na sab. Wala ba yung tools dala? Ay mula ba yung niya? Mingaw pa sa tayo. Tumboy man yun. Pagtarong sa kailang kay kahit may kilig-dilitor lang. Wala ko tools ani. Uy, si Guzman naman ha? Unsa man siya da? Ang butang. Boss! Bossing! Kumusta ang buhay-buhay? Ay boy, nadaot akong motor boy. Bas na mo tools diya. Unsa na unit na imong motor, boss? Rose. Rose? Maguba, sorry. Sa mga kalaboy, nawayon, manggay ka. Wala may tolls, boss, pero tabangan ka na mo. Now, di alapin up. Bugtat ka. Dali na, dali. Ay, ano ba? Basin kulang na city, boss. Basin nabaw ka nga city, anak. Ito mo, oy, binuwa man inyo ha. Istorya, may tarong. Mo, may sakit sa rusino. Na mga baw ka nga city? Oh. Ano nga na? Bakit na, eh? Na. Oh, gamay kayo na mo ha. Gamay bitang pagsumpag, hindi ka dalawang buwan ko. Unsa? Gamay, basig yapak ko ng 20 nga size ron. Nagbit-bit magkana, mura magka-common size. Ikaw no, bugo yung ikaw no, ablong. Na, common size yung common size ko ng ipon ni mo ron, awa. Basig luwag pa na yung auto, kuktan na to. Huwag testing eh, basig ka na mga ipon na, kulang-kulang na ba? Kulang pa sa mut sa isa ka, ano ron, 20. Ano kung sisama ko tala na? Utang, basig na ni daot. Di man na daot, basig ang ulo ni mo daot. Mura man, kagwang bataan, kabalong mong ayot ang motoron, kaya na motor nga nasabik motoron. Manay daot say, ayaw raman na, imong utok siguro daot. Kalabi, naman ko na taon, oy. Tara na! Shit! Uso naman pag na. Uy, nadaotan sila. Tripan na to, ni. Usa daw ta na, boss. Ambot, unsay daw taning motora? Gani, murag na maligyag ice cream. Ang maligyag ice cream? Murag, double dutch. Baba ni mo, naong kay kag ice cream ha? Nagubaan ka ning Rusi no? Ha? Naong yung kay ice cream, oh? Basta nabuak ang inaan eh. Inaandar pa ganito ganiham, nabuak na. Alam mo, tandang ako ba? Asa ka kayo? Kasi napanday ka sa ilaw. Ano ron? Nagpantay siguro. Nabuak ang ina. Nagbuwak ka makina. Kasi kini buak. Unsay buwak lang? Patangka na dyan na yung baba ba? Kasi kini makina ba na buak? Masaan ka lagi ka, no? Kaya bag dyan ni mo eh. Ay, ipaalam na ninyo, boss. Sorry, boss. Tingog mangga. Tingog. Ala ka, say. Nakasala ka sila. Nagaliday! Wala ba yung nagapindagan? Daka dili man tayo imong motor?